Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon dalangpanan ug dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Kami Ginoo nagpasalamat kanimo nga sa gihapon hangtod ni ining mga taknaa, kini nga programa sa kahanginan nagapabilin nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Dalaygon ka o Dios nga bisan pa sa daghang mga kalisdanan nga naagian ini nga programa, sa gihapon ikaw nagahatag og mga gianan nga mapadayon dinhi sa kahanginan ang pagsulti sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka ni ini nga programa. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo. Mahayagan ang ilang mga kalag ug imong tandugon ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing. Diin diha sa ilang kasing-kasing ug hunahuna muturok, mutubo ang gugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Ginoo, daghang salamat nga ikaw magahatag ug magatubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sang ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, by the way ay no, kanana ang kinsa gatong Okay, mga kaigsunan, mga kaigla, no? Ato ning ibana ni og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. But by the way, Brother Bernie Katakis, no? Daghang kayong salamat sa prutas nga imong gipadala sa ako gabi. Thank you so much. Unya ang Dios magapanalangin kaninyong tanan, no? Ay sorry gyud kaayo kay di gid madala gyud sa ako nga lihok ang pagkawa ko maka kuan ganina sa lubong kay murag kini baging atod pas mga tiguang sa kapanahonan pa nga BTS kayo ta mo na nga naa daghay atong gihuna-huna nga dili nato mahimo tungod kay wa na tay gyoy panahon, no? Sorry gyud kayo wa ko makakuan sa lubong kaganina. Okay, again, Brother Bernie Katakis, salamat kayo sa prutas nga imong gipadala. Nalipay gyud ang akong mga anak in town kay ang atol pod gipadala nimo mo usay paborito sa akong mga anak. Thank you kayo. Okay, ni atay basahon, sir, pangutana man so dili lang una tanan nino kay duna na may kanana ang pangutana nga ato nga gi pasaligan nga tubagon, no? Okay, atay kuan Kuya John, maayong gabi. Kuya, wala naggid may problema sa among radyo kay di na mag-out. Tinaw na kaayo ang amo nga radyo pamation unya di na magsigig bagulbol akong lolo. Kay usahay manggod di gyud mabaw og paduol sa dunggan aron lang gid mabati ang inyong gisulti, pero karon bisag magsandig-sandig okay na gyud kayo ang radyo. Salamat, no? Thank you kayo. Unya niya patay basahon, sir, ang inyong programa tinuod na
nga nagsulti mo base sa Biblia. Pero bisag unsaon ninyo diha og sulti kun ang tao musupak bisan pag naa sa Biblia, magpabilin gihapon ang dautan sa kalibutan. Yes, tinuod na. Wa gid ko'y supak anang istorya. Kay kung musunod lang ang tao sa mga pulong nga nasulat dis Biblia, hayahay ang kinabuhi sa tao. Pero kay og musupak, wa tay mahimo. Ang importante nga atong ginahimo ang gustong ipahimo sa Ginoo sa ato nga isulti ang mga pulong sa kamatuoran. Okay, last text nga akong basahon na Brother John, maayo nga gabi sa inyo da. Kanunay gid kami nga nagapalamati sang inyo nga programa. Kabay nga kini nga programa maglawig pagid. Maglawig pagid agud nga damo pa sing mga tawo nga makabati sa pulong sang kaluwasan sang aton nga Dios. Agud nga kon ang Ginoo magkadtudi nasa duta, damo gidya ang maandam sa pagsugat sa iya pagkadto sa iya nga gingharian. Salamat gidya Brother June. Okay, salamat sa gid pud kayo no brother sa inyo pagpaminaw diha. Ginoo magapanalangin sa tanan nga nagagamit silang panahon oras pagpaminaw sa pulong sa Dios. Well, si Brother Libby, sa dili pa magaiban sad og pipila ka mga text message di as ang cellphone, mas maay siguro Brother Libby nga imong malili po dinha ang atong monitor aron atong mahibaluan og diing dapita o diing ning lugar na nagagikan ang ato nga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi ino sa tanan natong mga listeners sa radio, atong tanan nga mga viewers karon sa tibuok kalibutan, Pilipinas or uban pang mga nasod nga nagpaminaw karon. So kamong tanan mga higala kinasing-kasing manamo nga gina-welcome karong gabi una nini nga ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Then pwede namong makapadala diri namo og mga mensahe. Namoy mga importanteng mga mensahe, so ipadala na higala aron ato na nga mabasa dinhi sa ato nga tulumanon, no? So doon na sa day ato sa ta sa public service makadiot mahigala, doon ay public service nga gikan kini kang Sir Barley Baldusa, tungod kay ni amugod ang kaliwat sa iyang makaliwatan diri sa Daan Bantayan nga ang iyang papa nga si Ibaristo Baring Baldusa namatay. Ang iyang asawa ni mao si Lydia Moralde Baldusa. Ang haya ni Ibaristo Baring Baldusa tuag kini sa iyang puloy-anan sa Gamao, Bayawan, Negros Oriental. Okay, iyan yung kay pahibalo tungod kay iyang makaliwat mga paryente di sa Daan Bantayan, no? Ang si Brother Ibaristo Baring Baldusa namatay o niya ang iyang haya tuas sa Gamao, Bayawan, Negros Oriental. Okay, salamat po Sir Barley sa imong pag-communicate din nato din sa ato nga messenger. Okay. Padayon ta mga higala arita magtan-aw sa ato nga screen ato ning pagbasahon ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen, no? Makahigalaan nato nga nagpakig-uban kanato karong gabi na dinhi sa ato nga tulumanon. Okay. Okay, padayon ta mga higala. Okay, ato ta sa pagpadayon ato tong off ang atong monitor kay feedback magsige, no? Okay. Ato nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. Salamat Brother Rufino sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon.
O niya pod si Sister Jimari Kalapuan. Salamat yapon sa paglab ug pagpray. O niya ato pong nakita si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livi o sa mga kaigsunang tigpaminaw o sa mga nag-view nining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Okay. Padayon ta mga higala nga tusunahan. Niapod si Jave. Nakiguban sa nato. O niapod si Brother John Lubitania. Mayong gabi mga igsuon. God bless. Watching from Tabuk, Mandawi. Naan na ikas tabok Mandawi, Brother John, maing gabi ini mo diha. Okay niya pod si Chel Notario Aragon. Salamat pod sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. O niya pod si Ariel Jordan. Sa cellphone hinay lagi ang sounds. Sa cellphone daw hinay ang sounds. Niya sa radio kusog. Sulay lang kuno og kuan brother, sulay lang kuno og volume ang imong cellphone, no? Kay wa mi idea og ngano nga hinay sa cellphone ang sounds, no? Pero kuan lang kanana ang testing lang og ang volume pag pasaka aron nga makuha nimo og unsa gyud. Okay niya sad si ang Ubuob Seventh Day Adventist. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Salamat sa pag-observe kanunay sa mga taga-ubuob, no, diha sa ato nga sa dinhi sa atong programa. Kumusta mong tanan diha sa ubuob? Ato po nakita si Sister Gloria Ferrer. Good evening, Brad John, Brad Libby. Makapaminaw pa jud kog kadiyot kay taod-taod muadto ko sa simbahan kay para sa 10 days of prayer namo diri sa Lotopan. Mao ba? So, salamat Sister Gloria. Unya, balitai lang po doon niya mi og kanus amo mo balik dito sa Canada. Okay niya po si Danny LP. Ato ning tanaw niyang mensahe. Mayong gabi sa tanan. Watching from Mabuli. Watching. Ano rin, pitik ni kalit. Watching from Linaw Church, San Isidro, Lite. Okay, kumusta diha nila sa mga lumapak family, mga kalusor, no? Salamat jud kaayo sa inyo diha nga paghuna-huna sa angay og maayong buhaton. Thank you gid kaayo sa inyo dinha sa Linaw. Okay niya po si Vanessa Maglasang. Mayong gabi sa tanan, watching from Mabuli. God bless po sa tanan. Good evening po dahil sa atong tanan nga mga silingan diha nga naminaw karon. Mayong gabi nila ni Brother Eric Sinoy, iyang family, nila ni Sister Enilia Saga, mga Serapino family, mga Lipala, mayong gabi. Good evening po nila ni Brad Toro diha, Maglasang, nila iyang pamilya, adto nila ni Vanessa, ni Ganggang, ilang mga kabataan. Good evening po nila ni Adong Sincere Sumalinog, nila ni Sister Mercy. Good evening no, diya sa Babuli. Sa mga, adto na ni Sister PB Pasyol, nila ni Brad Junior diya, atong brother. Good evening po ngadto sa mga pamilya sa mga Nugas, no? Nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas, yang family. Tanan na itong mga silingan des Mabuli nga naminaw, welcome sa ato nga tulumanon. Ni ato ning ipadayon pagbasa, niya po si John Rail Cosmo Sigarino. Okay, maayong gabi, no? Brother John Rail Sigarino. Salamat sa paglab o pagpray. Niyato pong nakita si Ma'am Arlene Bolambao Oliamot. I'm watching from LPC. Okay, thank you kayo Ma'am Arlene. Niyato ning dilikyatan paglili ang pikas nga screen. Ato ning tanawon ang mga nag-like o niya nag-love sa ato nga program.
arita una sa naglab. Ato nakita din si Brother Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Nunahani Monterde Punay, Jiri Nailon, Sherwin Ursal, Kimberly Villarin Morelio, Chini Doktora Langido 5, Chari de la Cruz Nogas, Dayelen Tonuning Abrese, Vanessa Maglasang, Janril Cosmo Sigarino. Good evening po nila ni Brother Roy Idea. Sayod o ba ni sayang pinalangga ang asawa. Okay, ngadto sad nila ni Sister Amy Espinosa. Niya po si Anami Refugio Estacion. Niya sang Obo of Seventh-day Adventist Church, naglabod, ni Asayan Kevin Dorotan, Ariel Jordan, Nika Banyaris Lipon, Chel Notario Aragon, o Sister Jimari Kalapuan. O niya arita sa mga nag-like, ato nintag doon, ato nakita si Sister Jenny Rama Fermin, niyasad si Brother Alvin Risoor, Junior Noiba Claves, Basilio Tero Notarion Jr., Mary Grace Mongkada Mainit. Good evening po na ni Adong Johnny diya, no? Tanan diya sa Libaong. O niya po si Nay Nami, Esther Nami Masong ni, nga Masong Pobadura nga to sa Siguros Dubai. O niya po si Jeffney Jeris Malati. Ato po nakita si Plinius Gisibel, Miliod Silasol, Romel Tumakay, Florinda Manzo, Aniceto Priscilias. Okay, ato ning basahon ang pikas nga screen, ato ning tanahon ang mga nahidugang nag-message. Okay, niya si Chari de la Cruz Nogas, mayong gabi Angkol o Bro John. Always jud me naminaw sa inyong programa bisan paman na panahon nga dili mi ka comment Angkol. Okay, salamat kayo kay double mo ko nila ni Sir Chari po. Paminaw radyo ni nagtan-aw po sa live. Sa Mabuli. Mabuli ni. Ato ning pagumangkon Brother John. Okay. O niya po si Jinky Villarin Morelio. Okay, to ani sa Cebu City siguro Sir Jinky. Madasigon o mabtikon nga batanon. Good evening, Bro Lib ug Bro John, listening here in Mandawi. Greet lang sad ko sa mga taga Bungdo nga kanunay magpaminawan sa atong programa. Labi na nila ni Papa Marvin Morelio. Okay, good evening di ay Brother Marvin Morelio. Dias Bundo, no? O niya dito sa Kimud, karon nga naminaw. Salamat sa pagbasa, Brad. More power and God bless. Salamat kayo sa mga Morelio family, mga Orsal family, o niya mga Kataraha family diya. O kadtong ato makaigsunan to sa Kalabira. Tanan diya ang naminaw sa Bundo. Ato nga gina-welcome karong gabiuna. Niya po si Meliod Silasol, salamat po sa pag-send og heart o pag-pray sa ato nga programa. Niya po si Sister Ginalyn Lumuntad, salamat po sa pag-love o pag-pray sa ato nga tulumanon. Niya arita higala ato ning tanawon din sa ato nga cellphone alang ni adtong mga kahigalaan nato nga nagpaminawan po karon. So niya sad si Edwin Murphy Claves. May gabi na, Pastor. Niya sad si Sherwin Ursal, Ebarly Baldosa, Evangelist Mike Rivera, Brother Ronilo Itang, Nicky Somalinog. Okay, mo ni mga nag-send og mga heart. Niya sila si Edward Genereyes, Junior Noiva Claves. Niya po si Maria Livia Bercero. Okay, no? Mo padayon na tahigala nga to sunahan ato ning lilion niya si Erlinda Neri Suson Istaura. Good evening to all
and God bless always. Okay, God bless also Sister Erlinda Nere Suson. Okay, dito magdugay higala atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana, pero makahimog yapo mo sa pag-send og mga mensahe kay atong basahon karon taud-taud. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby sa dili pitang mag-irog nga tusunahan. Salamat dahil sa pagpaminaw ron nila ni Tatay Justiniano Lumapak diya sa Linaw, San Isidro Leyte, lan Nanay Clarita Lumapak og ni Igsoon Miriam de la Piña diha sa Linaw Church, no? Si Brother Dodong or Carlos Lumapak, salamat gyud sa inyo ha diha. No niya, Bradong, na libre gid in town ang gikinahanglan sa ako ang motor. Imo kong gikaluyan padad-ang ko nimo og kwarta. Thank you ha. Unya salamat sa tanan nga naminaw ninyo din ha. Okay. Adto ta ni ining kuan pangutana nga medyo dili magid hinuon ni kuani nga pangutana kay bisis ra magud ni sa nagwali. Ano? Unya ingon niya maayong gabi sir. Sure ko didto sa terminal kadtong tao nga akong nabati kauban gyud to ninyo kay ning ingon man siya nga 70 keeper kuno ang Dios. Hehehe. Mura pod og nakakita siya sa Dios. Salamat sa pagbasa sir. Si Hilario Il ni. Wa ko kakuanan ning Il, basta Hilario Il. Walang takay bag unsay kuan ani kay murag apelyido na ni. Parehanig nga de sa akong ugangan Hilario. Okay, daghang kaayong salamat. Usa sa mga kuan nimo nga murag diskumpiyado ka sa imong na matud pa nimo didto sa terminal. Naitaw nga nagsulti imong nabati nga ang Dios kuno kanang 70 keeper. Hehehe. Mura man pod og nakakita sa Dios. Ang tinuod Brother Hilario, kining mga bahina, kining mga puntuha, ug dugay ka na nga nagsunod ining atong programa sa makadaghan na manggod ni namo gipasabot kining mga bahina. Pero bisan pa niana, dili gyud mahitabo sad nga mapulan gyud mi sa pagpasabot niini mintras duna pay tao nga gusto nga magpakisayod mahitungod niini. Yes, tinuod na, no? Nga ang Dios 70 keeper kay siya man gyud ang unang nagbantay o nagpahulay sa adlaw nga igpapahulay. So kung nagpahulay ka sa adlaw ikapito, natural, 70 keeper ka. Pero naa ka nagkuha sa Domingo, Sunday keeper ka. Ang labas, kay Sunday keeper ka man, nahimo ka ng Sabbath breaker. Di ba? Garon, kining mga puntuha, nasayod ta og nahibalo ta nga kung atong hisgutan ang Sunday, wala gisugo ni ini diha sa Biblia. Wala kay ang gisugo sa Dios ang 7th day. Sa aton nang gipangbasa, kung atong hapitan ang mga referensya, sumala sa pamantalaang opisyal ni Cardinal Gibbons, nag-ingon sa September 23, 1893, nagsulti, for 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission, change the day from Saturday to Sunday. So kini siya mao ni konkreto nga ebidensya nga ilang giangkon nga giusab nila ang adlawng Sabado paingon ngadto sa Domingo. Tan-awa ha, sa laktod nga pagkasulti kanang adlaw nga inyong gibantayan nga giilan ninyo moy adlawng igpapahulay, adlaw na nga inusab. Ngano man wa may sugo ni ana dias Biblia kung padayunan pa nato og basa nag-ingon, I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. So kining mga bahina giangkon gid ni, mauni konkreto nga ebidensya nga ang simbahang Katoliko nag-angkon sila nga ilang giusab gyud ang adlaw nga Sabado ngadto sa Domingo. Giingon nga there is no such law in the Bible, it is a law of the Holy Catholic Church alone. Karon sa imong nadungog dito sa terminal,
Brother Hilario, tinuod to. Nga naman, kay ang Diyos man gyud maoy una nga makita nimo after sa creation, human niya pagbuhat sa mga butang sa kalibutan. Ang Diyos mipahulay na nalangin ug nagbalaan sa adlaw nga ikapito sumala sa Henesis 2:1 ngadto sa 3. Karon kanang inyong giila o gituuhan nga adlaw ipapahulay nga Domingo, hatagi kuno na og suporta unya i-text diris amo kung diin dapita makita ug mabasa nga ang Dios na nalangin nagpahulay ug nagbalaan sa adlawng Domingo kay kini mangkaha di ay ang adlaw nga ipapahulay. Maula na kasimple, Brother Hilario, o basta nang naminaw. Karon, klaro man ni dinhi sa Biblia nga ang Dios mipahulay na nalangin ug nagbalaan sa adlawng ikapito, Henesis 2:1 ngadto 3. So balikon ko, ingon nga sa inyong gituuhan nga ang Domingo maoy adlawng igpapahulay, asa makita sa Biblia nga ang adlawng Domingo kay igpapahulay gipanalanginan, gipahulayan ug gibalaan sa Dios. Kay ang gipanalanginan, gibalaan ug gipahulayan sa Dios ang adlaw man nga ikapito. Unya dili man na mahitabo nga ang Domingo maoy adlaw nga ikapito kay bisag asa ka na bisan pag-unsang simbahan na or bisag unsa pang eskwelahan na, why nagtudlo nimo nga ang adlaw ikapito mao ang Domingo? Kay Sunday is the first day of the week. Unya, kung imong basahon gani, si Kristo nabanhaw, Marcos 16:9, nabanhaw sa adlawng Domingo. Unya, unang adlaw man ng Domingo. Kung imong basahon sa Tagalog version, sa 28:1, nag-ingon, makaraan ang araw ng pamamahinga, pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo. So, sa unang adlaw gyud sa semana, Sanlinggo, sa adlawng Domingo, nabanhaw si Kristo, and that is the day of the resurrection, day sa atong Ginoo. Pero wa na nagpasabot nga igpapahulay na karon balik ta sa creation. Sa diha nga gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan sa Dios ang adlaw nga ikapito, hatagi lagi og suporta ninyo nga kamatuoran nga ang Domingo maoy adlaw igpapahulay. Kay sa atong gisgutan sa nga mga referensya, nag-ingon nga there is no such law in the Bible, it is a law of the Holy Catholic Church alone. So sugo ba na siya? Yes, sugo ra na sa simbahan, pero dili na sugo sa Dios. Karon mamili ka, asa man ka mosunod, sa sugo sa simbahan o sa sugo sa Dios. Sa diha nga nagbantay ka sa adlawng Domingo, ang imong gisunod, ang imong gibantayan ang sugo sa simbahan, dili ang sugo sa Dios. That's why napatunayan nga usa ka kaunsa Sabbath breaker kay Sunday keeper ka man. Pero kini bang adlaw mo gisugo sa Dios nga pahulayan ug balaanon? Dili, kay ang iyang gisugo nga pahulayan ug balaanon sa tao kadtong adlaw nga ikapito nga iyang gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan. Pamatii ang Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hanggang hanggang 10 o niao. Kung imong tan-aw ni gihisgutan din hiyo, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Timan igyod nga dunay adlaw nga igpapahulay nga hinumduman aron balaanon. Be sure nga kanang adlaw nga imo nga gibantayan ingon nga igpapahulay, maunang adlaw nga igpapahulay ang pahinumduman sa Dios. Pero aron maklaro nga dili malito ang kadaghanan, unsa bagyud ning adlaw? Ipadayon nato og basa sa 9:10, nagingon, unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiuba nga imong Dios, og niining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. So naklaro gyud nga ang adlaw ikapito gipahulayan, gipanagibalaan sa Dios. Ang adlaw pod nga ikapito mo'y gisulti nga igpapahulay nga matud pa sigon sa mabasa, unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito dili unang adlaw, mao'y usa ka adlaw
nga igpapahulay alang kang hiyuba nga imong Dios. So kung igpapahulay na gani ang hisgutan nga alang sa Dios kanang adlawng ikapito, pero og igpapahulay ang hisgutan nga alang sa simbahan mauna ang adlaw nga Domingo. O tanaw ha, mao kini pinakaklaro gyud nga mga punto nga angay ninyong pamalandungon pag-ayo. Well, adto ta sa kananaang Latina Vulgata nga gihubad ni Pari Manuel Yap. Mao ni ang official kanang version of the Roman Catholic Church. Nag-ingod dinhi sa una nga kuan dinhi sa iyagid nga kuan niya ani ini hinigugmang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. So gidasig gid sa simbahan nga magtuon pag-ayo sa Biblia. Apan ngano nga hangtod karon daghan sa inyo nga wa gyud masayod sa kamaturan tungod kay wa mo'y pagsusi sa Biblia. Well, atong basahon no. Hinumduman mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. So naa gid adlaw Sabado nga kinig papahulay alang sa Ginoo. Pero ang inyong gibantayan ron igpapahulay nga alang sa simbahang Katoliko. Wa mi manghilabot ninyo, nagpasabot rami. Amo ning gisulti, padayon nagbasa sa 9. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimo og bisan unsa. So klaro nga ang igpapahulay nga iya sa Ginoo ang adlaw nga ikapito Sabado dili na nga Domingo kay iya na nga igpapahulay adlaw na nga iya sa simbahang Katoliko. Nakuha na ninyo ang punto. Karon moingon ka Brother Hilario nga kananaang mura masag nakakita sa Ginoo. Wa man tuod lagi makakita. Pero ang gingon ni Kristo sa Juan 20, anya kananaang 29, matod pa ni Kristo, mituo ba ikaw nga nakita mo ako? Dalaygon kadtong mituo nga wala makakita. Busa ang Dios bisan tuod og wa ta makakita, mituo ta nga dunay Dios. Og kay mituo matag dunay Dios, atong giila og gituhuan nga ang Biblia pulong sa Dios. Og ang pulong sa Dios kamaturan. Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Kung gisunod mo ang pulong sa Dios ay natural na agas kamaturan. Pero kung gisupak mo ang pulong sa Dios aw dili na kamatuoran, kabakakan, mamili ka sa musunod ka, sa mutuman ka o sa musupak. Pero timan nga Brother Hilario, kining gabiuna karon imong gipamatian, wala nay lain pa nga maayong balita nga miabot sa imong kinabuhi sa tuig 2025 kinira. Kay ang imong gipamatian pulong sa Dios, ang pulong sa Dios kamaturan, ang pulong sa Dios balaan o busa sagrado o balaan ang butang nga imong nadungog ug nabati karon, mamili ka kung asay imong sundon. Ang igpapahulay ba nga iya sa simbahan o ang iya sa Dios? Unya, nag-ingon ang Diyos kung imong basahon sumala sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 dinhis the Living Bible, nag-ingon, and I'll give them the Sabbath. Ug akong ihatag kanila ang igpapahulay. Nag-ingon, a day of rest, ang adlaw sa pagpahulay. Every seventh day. Wa gyud na mag-ingon every first day. Kay kung every first day pa, ay aba, syempre, 100% Sunday. Pero every seventh day. And I'll give them the Sabbath, a day of rest. Ang Diyos gyud mismo may nag-angkon niya na nga siya ang naghatag. Ug unya imong basahon ang ubos, aron sila makailang nga ako ang Ginoong Diyos nga nagbalaan kanila. Tanawa, nagbalaan kanila ug sila mahimong akong mga katawhan. At ang terminong gigamit, that they are truly my people. Busa, sa Biblia, imong makita nga ang giangkon, ang giila sa Dios nga iyang mga katawhan ang nagbantay sa adlawng ikapito, adlawng ipapahulay. Kung ang giangkon man sa Dios nga ang iyang mga alagad, iyang katawhan, ang nagbantay sa adlawng ikapito, magduda ko kung kang kinsa ning katawhan ang nagbantay sa adlawng Domingo.
Kay ang base sa Biblia, ang katawhan sa Dios gihatag niya ang ikapitong adlaw ingong papawlay ningon every seventh day nya nag-ingon siya that they are truly my people. So kung giangkon sa Dios nga ang iyang tinuod nga katawhan ang nagkeep sa adlaw ikapito nagbantay sa ikapito kanang nagbantay sa unang adlaw kang kinsa man di ay na nga katawhan kay ang katawhan sa Dios ang nagkeep man sa seventh day. Unya, kung imuning tanawon, Isaiah 56, 2 ug 6, nagsulti, bulahan ang tao nga nagapadayon sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Bulahan ha? Kinsang bulahan ang nagpadayon nagbantay. Unya, sunod, kung imong basahon sa 6, nagingon nga, ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw ipapahulay. Kung ang mga alagad sa Dios mao ang tagsa-tagsang nagbantay sa adlang igpapahulay, ang pangutana karon kang kinsa man diayni nga mga alagad ang wa magbantay sa adlaw nga igpapahulay. That is a very clear, Brother Hilario, ubas tanang naminaw karon. Ayaw ninyo palampasa ang kahigayunan nga inyong nahibaluan, ha? Kay ang gisulti sa Hebrehanon 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang pulong ayaw ninyong paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Unya, Brother Hilario, nakadungog ka naman o nakabati ka naman ubang tanang naminaw. Unsay inyong hunahuna diha, magpagahi mo sa inyong kasing-kasing. Ayaw kalimot sa gipamulong ni Kristo ug seryosoha kini Mateo 7:21, dili ang tanan nag-ingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Malinaw nasayod ka og unsay kabubuton sa amahan, sunda og tumana kini kay aron ka makasulod didto sa gingharian sa langit. Mabuhay ka, Brother Hilario, o basta nang naminaw. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot o pagpatinaw sa nakasabot og natinawa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. So, ato ning lilion makadiyot higala, ato ning tagdo ni ay mga bag-o nga mensahe nga ato nakita sa screen. Okay, ni si Erlinda Neri Istao, ato ning nabasa kaniya niya. Si Giovanni Inganyo Bayo, salamat sa pag-send og heart. Niya po, Sternike Sumalino, good evening mga brad. So, good evening. Niya po si Brother Jerry na Elon. Salamat po sa pag-love ug pag-pray, Brother Jerry. Ato sa nakita si Jex Sumalinog, Nukad Prince Dumagiti. Salamat sa pag-pray. Niya po si Roland Neri Ginon. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome gihapon sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Og hilabina diri sa Metro Manila. Og diha sa Cebu og Mindanao sa tanang kaigsunan, ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. Niya pod si Madslia Muñez, ngano gyud kahano dilian man jud sa mga tawo ang Sabado. Magmahay jud ka, brother, imong dumilian ng adlaw sa Dios. Okay niya po, Sister Alma Mahait, good evening to everyone. More power and God bless you all. Thank you so much for being, madam. Kumusta mo tanana, Brother Inting, og ni Kakang, kumusta na ko, og sa tanan na lang ninyo diha, maayong gabi. Niya po si Emelda Galyari, salamat sa love o pag-pray sa ato nga tulumanon. Madam, Okay. Madam Imelda, friend ta, madam. Okay, giyon sa to niya, Brad John, paghan ay iyang Ang mensahe iya, nga Brother ipag- Libby, matod pa niya dito sa terminal, sir, dunay taong akong nabati, sure ko nga kauban to ninyo nga ang Diyos ko, no, seventh day keeper, hehehe, mura man pod og nakakita siya sa Diyos. Hilario L. Okay, salamat kayo, Brother Hilario. Hilario, no? Salamat kayo. Okay, diya sa akong basahon, ni-upload si Pare George Lona. Diha, May gabi diha, pe. dihay, ako nabatian sa DYCM nag-ingon nga ang nagbantay sa Domingo mga Kristohanon
o sa Sabado dili si San Pablo nagbantay. Ah, okay, dili si San Pablo nagbantay man. Ah, okay, akong turog basa kay dihay akong nabatian sa DYCM nag-ingon nga ang nagbantay sa Domingo mga Kristohanon. Ang Sabado dili. Dili kuno sa Kristohanon sa nagbantay sa Sabado. Si San Pablo nagbantay man sa Sabado. Dili di ay Kristohanon. Tubaga ni. Yang ipangutana ang Pre, si doon na may Hilario. ikuan, pre. Ikuan ra na siya, Brother Libby. Ana maghapon na sa imong cellphone na kuan, no? Ugma ato na ang tagaan og time, no? Kay daghan sa gyud pod ning tuo Ginoo nga Sunday is a Sabbath day of a Christian, no? Mao na nga ato nang tagaan pagtagad ugma. Labi na gihangyo ni Pare George nga ato bagani. Kay mo may ila lagi nga Sunday is the Christian Sabbath and the Sabbath day is the Sabbath of the Jew. Okay, thank you pre. Ugma sa gabi atangi kay naapasumpay ni sa atong gitubag karon. Okay niya sad si Brother Doming Bunukan. Maayong gabi ninyong duha ni Brad John, Brad Lib. Nagpaminaw na punta karon. Salamat sa pagpray o paglab, Brother Doming. Okay, moadto ta higala sa paghatag dugang tubag. Nakadungog ko na siya diha sa terminal Nagwali. Tino, daghan man Nagwali diha, God. Naay magwali nga mga sandikeeper o niya magdadaan nagsibot, magsige nagpang-solicit, uban magdadag envelope, sobre, pantunol, kamangayog love offering. Daghan Nagwali. Nasay pipila ka mga Seventh-day Adventist nga muwali pod og mga public places, no? Okay, mostly gyud sa Seventh-day Adventist tagsara ka makakita nga magwali og merkado. Kalabanan Seventh-day Adventist kon magwali man mag-crusade anas mga public places nga naagyoy dili kay usalan kahigayon kun dili naay tagsa ka semana, naay tagurha ka semana nga crusade nga magahimon ito formal crusade gyud pagahimoon. Pero naay pipila ka makaigsunan nga magwali og mga merkado o mga public places, mga truck, sakyanan. So, nakasuway mo sa tagwalig merkado dito sa Tambungon sa una. So, nindot okay ra po na siya. Pero iya lang nadunggan ni Brother Hilario. Kadali lang, Brother Libby. Bisan to, dog na ipipila nga masiplatan sa mga miyembro sa Seventh-day Adventist, magwali sa bus, magwalig terminal, magwaling merkado, tanagsara na mahitabo. Pero nain mahitabo gyud. Pero wa sa gyud mahitabo nga habang nagwali sila, nagtunol-tunol og sobre og sibot kay mangayo og donasyon. So wala na sa Seventh-day Adventist mga higala. Okay, mawali lang ang Seventh-day Adventist pero wala nagtunol og mga sibot diha sa mga public places. Lain na nga pundok. Pero namatikdan niya siya, kuang gito kauban to ninyo kay nagsulti man nga ang Dios kuno Seventh-day keeper. Nagbantay sa ikapitong adlaw. Muna'y usas sa manamatikdan niya, kaingon siyang kauban to ninyo kay murang pong kakitag Dios. Okay. Salamat sa nindot kay di mo nga pahayag no manang among gitagaan og pagtagad. Ang Dios sigala dili makita nato, no? Dili makita nato. Makita tas Ginoo niya na inigbalik niya sa diya nga dalhon na ta makita nato ang Dios naong ug naong face to face mga higala makita nato ang Dios. Pero samtang karon wala pa siya ning balik, di kita makakita sa Ginoo, sa Dios. Okay, karon imo na dunggan nga nagingon nga ang Dios Seventh-day keeper. Tinuod na higala. Tinuod na wag gyud na sayop to nagwali. Og mauna iyang giwali, nagpasabot nga kauban mig doktrina na bahina. Kung dili man to siya Seventh-day pero pareha gid mi og Seventh-day Adventist, pareha mi og doktrina may tuwod sig papahulay. Nga naman, diin man to din hibaw ito ang iyang giwali nga ang Dios
nagbantay sa adlawng ikapito nga maong Sabado. Di man to nahibaw nahibawan to niya diha sa balaan nga kasulatan diha sa Biblia. Nga naman, ang Bible higala gitugan ni sa Dios matod pa sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok kakasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So ang Biblia day nganong naay Bible higala, ang purpose niini tudloan tas tinuod, tudloan tas kamatuoran. Ngano mo day? Naa din sa Biblia ng ang Dios nagpahulay sa ikapitong adlaw. Ato ko nung basahon. Genesis 2 ug 3. Kung naa kay Bible higala, tanawa ang imong Biblia. Genesis 2 ug 3. Klaro kay mabasa diha. Sa ikapitong adlaw, ang Dios nagpahulay. Nagpahulay ang Dios. Muna gimension diya sa Biblia. Ikapitong adlaw, 7th day, God rested. Nagpahulay ang Dios. O diyon sa pagyod, o gipanalanginan sa Dios ang 7th day, o gibalaan sa Dios ang 7th day. Klaro na. So wato masayop kadtong imong nadunggan nga nagwali. Eksakto gito kay mabasa sa Biblia nga ang Dios 7th day keeper mga higala. Bantay siya og adlaw Sabado. Ako ra kung basahon nini sa King James version sa English kay mention mo ka og 7th day. Aton tanawon dinhi sa Genesis chapter 2 verse 2 and 3. And on the 7th day God ended his work which he had made, and he rested on the 7th day from all his work which he had made. Kiklaro gid niyo? And he rested the 7th day from all his work. Og mipahulay siya sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo. Ang 3. And God blessed the 7th day. Gipadalangin niya ang 7th day. And sanctified it. Gibalaan niya kining adlaw. Tungod ingon nga, because that in it he had rested from all his work which God created and made. Klaro kayo. Naas Biblia na. O niya, kanang adlaw, gitinaw na sa Biblia nga the official Catholic version, ang gitawag duay version, o niya, ang Latina Vulgata, gihubad ngadto sa Cebuano, ang nagbinisaya, mao Simon Señoriap. Mao ni atong mabasa sa Latina Vulgata nga Biblia. Matod pa sa 11, kaysa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta ug ang dagat ug ang mga butang nga anaa kanila, ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Tanawa nas Biblia gyud. Mipahulay sa ikapito kaadlaw. Tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Klaro kayo. Ni gibendisyonan sa Ginoo ning pahulay gyud sa dasong Sabado. Ikapitong adlaw dili to higala iya lang sulti, dito iya kundili based on the Bible to. Nagtuo man ta kitang mga Kristiyanos, maun sa may atong religion, in general, gitawag tag Kristiyano, kay magtutok ang Kristo. Ang Biblia, kung Kristiyanos ta, nagtuo tas Biblia pong sa Ginoo, o ni aman gisultim ni Biblia, nga ang Dios nagpahulay sa kapitong adlaw, unyaon sa ng adlaw, adlaw Sabado. O niya, siya nga nagpahulay ng adlaw, nag-ingon siya, nagsugo siya sa tao, ingon siya nga, sa 8, hinumdumi, ang tao na gisgutan na, gisugo.
hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Kita na gisugo ana. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. 9. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanan nga buluhaton nimo. Apan sa ikapito kaadlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Okay, klaro na. Ang Dios nagsugo nga di pakalimtan ng adlaw sa Sabado. Ano niya, nag-ingon siya nga giangkon niya iya nang ipapahulay adlaw sa Sabado. Ingon siya ayaw kamog trabaho ni anang adlaw. Na klaro kayo. Dili kay ang Dios nagpahulay lang sa adlaw sa Sabado, kundili ang adlaw nga pahulay nga gipahulayan. Iyang gisugo nato nga mga tao. Hinungdan nga ato nga basa sa Marcos 2:27, si Ginusos na ingon, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang nato. So para nato, kay para man nato na, ato nang bantayan, ato nang tumanon. Okay niya si Sister Maridel de Erio. Good evening, I'm watching. Nga po, Sanita Cabaluna. Happy viewing everyone and good evening. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pahingpit na puso ng atong tulumanon niya ang atong time song. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalang panan na mga Dios, naaga sa tronos kita saan sa mga